Kini ang Atraka Balita 943. Lokal nga balita nanuka diya sa may lungsod sa San Jose. Sunod-sunod na ang dekorasyon o gisug-an na ang mga Christmas tree sa nakariyang munisipalidad ug syudad ning lalawigan sa Negros Oriental. Sa niaging adlaw nga Biyernes ala Disyembre 10, tuig 2021 mga alas 6 ang takna sa kagabion. Formal nang gipasiga ang dekorasyon o Christmas tree ang ilang park at tubangan sa munisipyo sa lungsod sa San Jose. Matod pa ni Mayor Melnick Logronio, nga dako kay siya og nagpasalamat nga napasiga na ang ilang dekorasyon sa ilang lungsod o kaning iyang gitawag og Christmas tree o mga Christmas light nga gipahimutang sa mga kahoy. Sa wala pa gipasiga ang ilang dekorasyon o mabulukon nga dayan-dayan mipaygon pa kini sila hamubo nga programa nga kini gisaksihan usab ka sa katawhan sa lungsod sa San Jose o ang mga opisyalis. Gabi una, mo'y amo ang opening sa amo ang Christmas celebration. Amo gi-turn on ang mga suga isip sa pag-ila sa pagselebrar sa Pasko. Ako mensahe sa atong mga katawhan diri sa lungsod sa San Jose na taliwala nining pandemya atong iselebrar gyapon ang Pasko. Ang Ginoo nagpadala sa iyang anak diri nato aron pagluwas sa atong mga sala. So ang Ginoo nahigugma sa iyang mga katawhan. So kani usa ka mensahe nga kita po isip sa mga subject sa niya sa atong Ginoo. Ato pong panikamutan nga kita i-feel nato atong gugma sa atong katawhan pinaagi sa pagtinabangay, pinaagi sa pag-share sa atong mga blessings sa usag-usa. Manginaot po ko nga kanunay magpalinawon ang usag-usa magkabaton o malampuson o maning madagayaong bagong tuig. Kini ang Atraka Balita 943. Giklaro usab ni Mayor Melnick Logronio nga sa nakalabay nga Pasko ang wala kini silaya lights on ceremony tungod sa hulga sa COVID-19 ni atong tungora nga taas ang kaso sa COVID-19 kumpara karon nga nausab kita karon sa alert level 2. Matod pa ni Mayor Logronio nga bisan wala siya igong pundo o wala igong pundo ang ilahang lungsod para sa ilang Christmas lights apan aduna sila nahibilin nga pwede pang magamit nga suga o gamay na lang pundo ang idugang para palit og mga sugag o Christmas light diya sa may lungsod sa San Jose. Sa akong kuan ani no gamay ra ni. Daghan ani amo arang mga recycle nga mga suga sa usang tuig. Na kada tuig nagsige man ta og purchase og mga suga og mga kanang mga gamit. So amo ra nang ipang recycle. Gamay ra mong gasto para sa kaning tuiga kay kana katong puli ra pod atong mga punder o dugang gamay sa mga ipang butang nga mga suga. Kini ang Atraka Balita 943. Si Mayor Melnick Logronio sa lungsod sa San Jose, sakop ning lalawigan sa Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.